ikaw nga nagtanaw karon, mamili ka alang sa imong kaugalingon. Adto ka ba sa mga pagtulunan nga wala sa Biblia, iya sa tao, o adto ka sa mga pagtulunan nga iya sa atong Ginoong Hesukristo? Ala pamili, ikaw nga nagtanaw. Gusto maghakap langit, tuohi, dawata ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung moingon kita og pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, wala tay mabasa ug makita or even sa gitawag og tudlo sa iyang mga disipulo, sa iyang mga apostoles o sa mga disipulo sa iyang mga apostoles nga ang pagtulunan sa Ginoong Hesukristo sula Eskriptura. Never ka nga makabasa ni ana. Ug wa pod nagtudlo ang mga apostol nga Biblia lang ang basihan in terms of faith. Manay pait ining moong gitawag og mga tawhana ba kay ang ilang teaching, ang pagtulunan nga gimugna ni Luther nga sula Eskriptura ilang ipakaon or ilang ipatuo nga gikana kang Ginoong Hesukristo. No sir, no ma'am. Nga naman kaya sa diha ang Kristo nagsugo siyang mga apostol, panlakaw kamo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, paghimo og mga tinunan, pamunyagi sila sa ngalan samahan, anak og Espiritu Santo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa man sa mga pagsulat mo. Wa man may nga atong Ginoong Hesukristo nga dawag kini akong gitudlo ala isulat ninyo niya kung unsa ray mabasa mo ori tuuhan. Wala dili ingon ana ang gitudlo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mao bitong ang gimbutan sa Ginoong Hesukristo nga iyang ihatag ang iyang pagtulunan sa mga tao na kung diin iyang gipadala aron mo ay magtudlo sa iyang pagtulunan. San Pablo mismo nag-ingon, Roma chapter 10 verse 14 to 15, unsaon man pagdawat sa pagtuo kung wala kini giwali, o unsaon man pagwali kung wala gipadala nga gitawag og magwawali. So buti pasabot, dili na to pwede hiktan ang kamatuoran dito lang sa nasulat. No sir, no ma'am. Nga naman kaya ang gitugyanan ni Kristo sa pagtudlo, dili ang kasulatan. Ang kasulatan basis. Pero dili pwede nga kana lang ang basis. Nga naman kay never na gitudlo ni Kristo na kasulatan lang ang basis. Kung gusto ka makakita or tawag ini makakaplag sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, pangita ay ang simbahan. Gano'n man kay even ang Biblia mismo nagsulti na ang simbahan, 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang simbahan mao ang haligi ug patukuranan sa gitawag og tanang kamaturan. So kung gusto kang kamatuoran, kung gusto ka nga tudluan kag para malangit ka, pangita ang tinuod na iglesia gitukod ni Kristo. Ayaw ni mga sekta nga gipangtukod lang og tawag ining tawo nya magangkon-angkon nga ang among gitudlo sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Nya pagkaman sila mismo wa nagkasinabot, di ba? Not less than 45,000 Christian sects nga milukop sa tibuok kalibutan nga puro na ang ilahang teaching sula Eskriptura, pero sila mismo wa nagkasinabot. Sila mismo pag way Katoliko mag-inaway na sila. So, 1 Corinthians chapter 14 verse 33, ang Dios dili Dios sa kalibog kung dili Dios sa kahusay. So, karon kung mingon ka nga nagsunod mi sa Biblia, gaangkon man pud ang ubang mga pundong ang gasunod pud sila sa gitawag og Biblia. Wa sa tinuod ninyo. Nga usa lang man kabuok ang iglesia gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Asa mo tinuod ninyo? Isa lang ka iglesia gitukod ni Kristo, inaabot mo 45,000. So, buti pasabot, kung makita natin tinuod, the rest of the 45,000 Christian sects, di na tinuod. Kung makita natin tinuod, ang question, asa na karon ang tinuod nga mo ay nagbit-bit sa pulong ni Kristo? Kung may kitag pulong ni Kristo, di lang kayo nakasulat lang. Nga naman, ingon pag San Pablo, 2 Thessalonians chapter 2, verse 15, ingon pa niya, hupin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sulat. So, naay oral teaching, naapay written teaching. And that oral and written teaching handed down from one generation to another generation. Buti pa sa butuan na milupad from the 1st century AD hangtod karon. Awa na milupad nga gikan sa 1st century AD mitong nagkalit karon nga panahon. No sir, no ma'am. Na ay gabit-bit ana. Nya kaptong gabit-bit ana maotong teacher concerning faith. Ug sigurado gyud ko na dili na refer sa mga sulpot. Nga naman, di ka na mga sulpot karon, apil na ni si Mr. Umpo, kung may kalabutan kang Kristo, kung man tawag ining, musok pa ba, na connection kong Ginoong Hesukristo niya, kang angkon lang ka, Ginoo ko. Ikaduha nga punto, yung pa niyang, dapat daw ko, no, tawag ining dawaton ang pagtulunan nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nga man nagitudlo simbahang Katoliko. Mabag na nakabaton mo Biblia, di ba? Kung way Katoliko, wa may Biblia.
Kung way Katoliko, walay Bibliang bitbit ang mga Protestante sa karon nga panahon. Nga naman, kay before ang Protestante naan ang Biblia, bitbit na nas Katoliko. Gitudlo na nas Katoliko, ug ang Katoliko mismo ang responsable nagtudlo concerning sa Biblia. Nga naman, kay ang simbahan Katoliko, siya man ang gipadadaan sa Espiritu Santo. So kung siya ang gipadadaan sa Espiritu Santo, so therefore kini mga sulpot karon wa ni Espiritu Santo. Hinuon Espiritu Tunto mo inaa. Ikatulo nga tawag ini nga point. Sundon do nato ang pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Oh, unya, ano ni sundon mo ang sola Eskriptura? Nganong kana man ang inyong gituuhan kanang sola Eskriptura nga wa mo ginagitudlo ni Kristo. Ako na ipang challenge ning mga tawhana, unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga ang Kristo nagtudlo og sola Eskriptura. Pagtulunan nga sola Eskriptura. Unsa pong sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga kining mga apostol og si Ginoong Jesucristo nagtudlo nga kining maong iyang iglesia or iyahang gitukod nga simbahan iparehistro. Sige dabi. Unsang sitas na kapitulo ug bersikulo kung nagsunod gyud mo sa pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Oh, dalawa ang tubag ani simang. Sigurado jud ko ang tubag ining mao mga tawana simang. Sigurado ko. Kay wa man sa Biblia. Kung wala na sa Biblia, ano diyan mo masunod? Di ba? Ang inyong prinsipyo, kung wa sa Biblia, dili man katuuhan, okay. Kanang inyo, giparehistro man ninyo. Asa mas Biblia? O asa po sa Biblia nga, sola Eskriptura ang gitudlo ni Kristo. Asa po sa gitawag og Biblia nga pwede ka makatudlo nga way connection kang Ginoong Jesucristo. O sundon man kaninyong balang kasulatan, Romans chapter 10 verse 14 to 15. Di ka pwede magwali kung di ka pinadala. Kaysa nagpadala ninyo. Nga magwali mo. Damgo? Yabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.